Panginabuhian o ang kaayuhan sa kinabag-an kini ang gitimbang-timbang karon sa syudad sa Mandawi sa estado sa mga fish pen ug ubang namuhi og mga isda sa may wetland area. Ang maong dapit na himutang sa may barangay Banilad ug Kabangkalan. Mao kini ang musaw sa tubig gikan sa silingan ng mga kabarangayan. Matud sa City Legal Officer ug nangunay sa Task Force APAS o atong problema atong solusyon, nag-andam na sila og notices para sa mga tag-iya sa fish pen. Nagpaandam sa pangmayor og financial assistance sa mga maapektuhan subay sa pagpanglista sa tanan nga nagnegosyo ug namuhi og isda sa dapit. Samtang subsub ang pagpanglimpyo sa mga drainage labi na sa mga lugar nga dali nga babahaan. Sama na lang sa Dan AS Fortuna dapit sa usa ka dakong funeral parlor. Gipangunayan mismo sa mga city personnel ang pagkulkog sa mga nakabara sa drainage ug mga culverts aron lahos-lahos ang tubig nga makaagi.